Pero mayong buntag no. Human sa 1500 ka tuig gikan sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Perting daghana ng mga iglesia nga nigawas karon. Moabot na sa mga 70,000 ka mga sekta nga nigawas human sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan. Kung usa ka sa nabilong sa mga sekta nga nigawas niya ng 15th century pataas, siya ro di ka makaunahon na nga usa ka sa nabilong sa usa ka nga relihiyon. Ano na aragod maayo may igsoon. 1500 na katuig nga milabay human nagtukod si Kristo sa iyang simbahan. Unya karon naay daghang nigawas nga mga relihiyon nga moingon nga gitukod sipod sila ni Kristo. Ginsa man ninyo pagunahuna hagbay ra si Kristo balik sa langit nga mingon mo nga gitukod mo ni Kristo. Kung gitukod mo ni Kristo dis aman napita og kanus ihatag ninyo na nga ebidensya ninyo diha aron dili mo matawag nga bisag bug di mo matawag bayrang tukod ka tong Ginoo iglesia nya kamo 15th century na pataas ni gawas. Kung ikaw nabilong nga na nga sekta nga 15th century pataas, way duda nang imong relihiyon nga giapilan. Sakit na pero mao ni tinuod. Saglang masakitan ka kay pinaagi na nga masakitan ka makat-on ka. Makat-on ka sa kamatuoran. Makat-on ka pagsusi sa kamatuoran. Kinahanglan susihan jud mo na hunaan og tarong ba. Kung tinuod ba gyud ka ng sekta nga imong giapilan nga 15th century naman mo ni gawas. Nga ang Ginoo nagtukod man og relihiyon niadto pa in taong 33 AD 33 pa iyang edad nagtukod siya og relihiyon human yan nibalik siya sa langit. Unya kung miingon mo nga tinukod po mo ni Kristo ang dakong pangutana diha kanus aman ug asa man yung ebidensya nga na si Kristo gid may nagtukod ninyo. Dili kay kumo ba lang kay mabasa sa Biblia, kumo ba lang kay misunod mo sa nakasulat sa Biblia. Sakto man na dapat gyud sundon nato ang nasulat sa Biblia kay mao ang pulong sa Ginoo. Pero dili na igo nga rason nga moingon ta nga tinukod na ta sa Ginoo kumo nagsunod ta sa gisulat sa Biblia. Daghan kayong relihiyon nga nagsunod sa gisulat sa Biblia. Halos 70,000 ka mga sekta nagsunod sa gisulat sa Biblia. Usa ra inyong gibasihan. Pero ang dakong pangutana na si Kristo ba gyud nagtukod ninyo? Nga si Kristo kanus ara man libalik. Nedto pang 1st century pa nibalik si Kristo sa langit. Unya ka mo 15th century na ni gawas. 15th century na ni tungha. Unya moingon mo nga gitukod mo ni Kristo. Ginsa man ninyo paghunahuna So yan ninyo balanse kung makakunik wag gid mo sa mga apostoles. Dili man pwede nga kanang relihiyon nga dili makakunik sa mga apostoles. Inyo na to nga mao ang gitukod ni Kristo. Katong gitukod ni Kristo mao gid nakakunik sa mga apostoles. Naa di ebidensya nga nakakunik sa mga apostoles. Dili kay kumo mabasa sa Biblia, kumo nagsunod sa Biblia, mao na ang gitukod ni Kristo. Unsa may ebidensya ninyo nga gitukod mo ni Kristo? Kung gitukod mo ni Kristo nianing 15th century na pasabutan na nibalik si Kristo dire aron tukuran na ninyong relihiyon.